Gikasuhan ang usa ka laborer nga miamong-among sa 73 anyos nga luna dito sa Luway, Bohol. Mato ni Police Staff Sergeant Annalyn Taer, Women's and Children's Protection Desk, officer sa Luway Police Station, gikasuhan og rape. Dili rape with homicide ang suspect nga si Melchor Gonzales, 39 anyos og silingan as biktima. Nahitabo ang pag-among-among alas 3 sa hapon ni adtong Enero 1. Sa investigasyon, nasuta nga naginusara ang 73 anyos nga luna siyang payag. Usa ka 14 anyos nga dalagita ang nakakita sa suspect o gipangutana kung asa kini paingon. Mitubag si Gonzales nga magpahilot apan giingnan sa bata nga wa na manghilot ang tiguang kay na bedridden na kini. Apan mipadayon gihapon ang suspect. Natingala ang dalagita kung nganong wala pamugawas ang suspect, maong iyang giadto og nakita nini ang aktwal nga gibuhat ni Gonzales nga tus biktima. Daling misumbong ang dalagita siyang amahan og nakitaan usab ang gibuhat sa suspect. Daling nakaiskapo si Melchor Gonzales apan nadakpan kini sa kapulisan. Nasayran nga namatay ang biktima. Pipila ka oras human siya giingong among-amungi.